Go, Brad! Ikaw lang. Ikaw na, Brad. Brad. So, yeah. Mag-unbox ta og EVO. EVO. Ano yung color? EVO. Mado ni siyang helmet nga kung imong dukdukon mabuak. Buak na lang yung ulo. Kani di, Brad? Okay. So this is it. Nasa free bag. Okay. Are you ready? Handog pamasko ng EVO Philippines. Okay. Me and my EVO. Wah. Di ba? Tungtong rin ka, Brad. Uy. Guys! Ay, nahulog, guys. Sorry, guys. Yung lens. Yung face shield. Wow! Uy, yun na siya. Uy, yun na siya. Motor bike? Kaya nga. Ako gusto yung order to kay... Anti-scratch visor. Pero mo good po ano eh? Visor. White na niya. Kuan mo kunin yung dala, Brad. Tinted niya visor. Ha? Bagay kayo ba? Puli-puli man yung visor, no? Dili niya siya kuhan. Oh. So, more na siya, guys. Wow. Na-siya kuhan. Extra large mo ni? Extra large. Large na ako. Gano'n. Sakit yung spot na. Dili siya. Kuhan na siya. Kuhan na siya, Brad, no? Normal helmet. It's right over. Okay, let's try it. Atong model. Okay, let's go. Me and my EVO. Wah! Ana. Fake number. Wow. Oh, so na-shake one, no? Na-try. Ano sa ni Brad? XL. Next. Okay, hammer test. Nung kuan mer, muscle mer. Gusto yan itong muscle, Brad? Bubang maso. Wow. Ikagis na number. Ang unsa niya sa lahat, Brad? Sige, tangan na, Brad. Sige, Brad. Isirado, Brad. Natang videohan pag kuan. Asa, Brad? Isirado, Brad. Sa amin. Isirado, idaon ba? Idaon. Na, sige. Sana ako. The most fulfilling part. Satisfying. Yeah. SMR ginawan kay SMR ba? Ang tingog bitaw paglaksi. Kanay nga nabig ng itong lens niya. Paggabi lugar. Kuan mo na siya. Kanang, Okay ra? dili man gid na siya. Okay. Dito sa gabi. Ano pa siya isa ka lens. Gabi. Pagkabalo ka sa imong red nga, Ano yung kuan nga visor. mag-change na lang ka. Change na lang. Nara. Di kay makaluya magud basta ka. Okay. Pero basta automatic na. Sige ka ba? Sabi mo ba init good? Sabi mo init good.